Ika-502 nga kasaulogan sa Kadaugan sa Mactan, nagmabulokon. Pagpreserbar sa atong kultura sama sa Filipino Martial Arts nga arnis, gihimug-atan atol sa kasaulogan. Ano ang report ni Luan May Rondina. Pag-isa sa bandila mo'y may bukas sa kalihukan ug isip pagyukbo sa labing unang bayani sa nasod nga si Dato Lapu-Lapu gipanguluhan nila ni Visayas Command Commander Major General Benedict Arevalo, Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, Mayor Junard Ahong Chan, Vice Mayor Celsi Sitoy ug Congresswoman Cindy King Chan ang wreath laying. Humani ini gisunodayon ang reenactment sa makasaysayanong Battle of Mactan. Gitak-upan ang kulturanhong presentasyon sa dungan nga pagpasundayag sa usa ka libo ka mga eskrimador nga mga taga Lapu-Lapu City. Sa speech ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, iyang gidayig ang dakbayan sa tinguha niini nga mapreserbar ang kultura ug matudluan ang kabataan sa gipasigarbong Filipino Martial Arts nga arnis. I'm grateful to the city government of Lapu-Lapu for never allowing our youth to forget that, guided by the example of courage and bravery of our very first Filipino hero. Time and again, as proud sons and daughters of Dato Lapu-Lapu, we bow to no enemy. Dugang sa DOT Secretary, ang mga kalihukan sama sa kasaulugan sa Kadaugan sa Mactan, mas makapalambo pa usab sa turismo sa Sugbo ug sa tibuok nasod. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan May Rondina, GMA Regional TV Live.